Mogahin og usa ka gatos ka milyon ka pisos ang kagamhanan sa lalawigan sa Subo alang sa livelihood skills training sama sa cookery, welding ug uban pa. Kini uban sa abag sa Technical Education and Skills Development Authority Contesda. Sama sa Sugbo Negosyo, ibahin-bahin ang maong budget ngadto sa 7 ka distrito ning lalawigan sa Subo. Anay dugang taho gikan ni Sheila Gravines. Pinaagi sa pakigtambayayong sa Technical Education and Skills Development Authority, Contesda. Laing programa na usab ang inlunsad sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga muhatag sa mga Sugboanon og dugang skills o kaalam aron makapanginabuhi og mas mapalambo pa ang kanas sa uban sa ilang mga nahibaw-an. Pinaagi ni ini nga skills training o pagbansay-bansay sa kahanas. Mas mahatagan og dugang oportunidad ang katawhan nga makapangita og panginabuhian ilabi na karong panahon sa pandemya. Gitawag ang maong programa sa TESDA nga STEP o Special Training for Employment Program. Matod ni Gobernador Gwen Garcia, magahin ang Kapitolyo og 1.2 milyon ka pesos alang sa pagpatuman niini. I'd rather spend millions there. Gidaghan kaayo matabangan. Ang maong 1.2 milyon ka pesos nga budget bahinon sa tanang 7 ka mga distrito dinhi sa probinsya sama sa gibuhat sa Kapitolyo sa programang Sugbo Negosyo. Ipaagi usab kini sa mga botan sa mga bukal og busy gobernador kay sila ang mopili sa mamahimong makabenepisyo sa maong programa labi na kadtong mga out of school youth. Ang Technical Education and Skills Development Authority, Contesda, mooy mo pahigayon sa skills training. Ato sa tigom sa Provincial School Board ni adtong Huwebes, Agosto 26, nauyunan kini sa mga miyembro nga ipaagi sa programa sa TESDA. Matud ni TESDA 7 Assistant Regional Director Floro Rinca, ang STEP kay usa sa ilang mga programa diin libre nga magtudlo og magbansay og lain-laing skills nga makatabang sa panginabuhian o pagpanarbaho. Apil sa mga kurso nga pilian ang organic agriculture production, cookery, bread and pastry, housekeeping, bartending, electrical installation and maintenance, carpentry, tile setting, plumbing, computer system servicing ug uban pa. Aduna pa gyud madawat nga allowance ang mga tinun-an nga tag 160 pesos matag adlaw. 500 pesos nga laing allowance alang sa pagpalit og face mask, face shield ug alcohol. Laing 500 pesos usab alang sa pangload og data o bayad sa internet connection kay dunay mga higayon nga ipaagi sa online ang training. Aduna usab libre nga entrepreneurship training diin tudluan ang mga tinun-an unsaon pagpadagan ang ilang kaugalingon nga negosyo. Sa gayon nga makapasar na ang estudyante sa assessment, isyuhan siya sa TESDA og National Certificate o NC2. Andin ang nakanindot pagyud ani kay aduna ni siya starter toolkits after sa training. Pananglitan kun ang iyang kurso welding, so pag-graduate sa bata tagsa na siya og welding machine. And then kung bread and pastry tagsa og oven toaster. So and then ang naaduna pag yun siya accident insurance during sa training. So simbako ma-disgrasya ang bata, aduna siya 100,000 nga insurance gikan sa GSIS. We have the money. Nganong di man ta mo set aside. Tagpila na inyo nya step akong gusto aron ini commerce training na sila'y tagaan ninyo sa tools or equipment. Yes. Let's focus on that para tabang ani mga kuan. Daghan magid kay wag gi mahikap ron. May ato na silang preparahon nga naa sila skills nga makuan niya. Matagaan nato ang tools of the trade. Yes, after sa training. Gidugang ni Rinca, dako kayog ikatabang sa probinsya ang maong programa, labi na niining panahon sa pandemya, kay daghang mga tao ang way mga trabaho ug naundang og eskwela. So ingon ani ang panglantaw sa atong maabtik nga gobernador para matabangan ang atong mga kaigsuonang Sugboanon nga makabaton gyud og skills and then makamao po sila mopadagan sa ilang umaabot nga negosyo kun ugaling magkaugalingon sila og negosyo. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo. Mao kadto ang mga balita sa Sugbo at tangi sa sunod nga higayon ang lain na usab nga hugna sa among paghatod kaninyo sa labing uwahing kalambuan gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Ug alang sa dugang pa nga mga updates, i-follow ang Sugbo News Facebook page. Ako si Sam Costanilla. Mabuhi ka Sugbo. Mabuhi kitang tanang Sugboanon.